Gibira sa payloader kining usa ka rescue vehicle aron mahaw sa tubig human mahulog sa Dapitan River sa barangay El Paraiso, La Libertad, Zamboanga del Norte pasado alas 6 Lunes sa gabi. Ang nahulog nga rescue vehicle iya sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Dumingag sa Zamboanga del Sur. Subay sa report, nadisgrasya ang sakyanan dihang miagi kini sa overflow spillway sa lugar bandang alas 3 sa hapon sa susamang adlaw. 16 ang sakay sa rescue vehicle nga pulos miyembro sa usa ka organisasyon sa simbahan. Gipang-rescue dayon sila sa mga otoridad ug gipangdala sa ospital. Upat ang kumpirmadong namatay samtang 12 ang angol sa insidente. Apil sa namatay ang kapitan sa usa ka barangay sa Dumingag sa Zamboanga del Sur nga giilang si Nicanor Alforo Jr. iyang 11 anyos nga lalaking anak ug laing duha ka mga babae nga paryente rasab sa kapitan. Migawas investigasyon sa kapulisan gikan sa fellowship activity ang mga biktima sa Calamba, Misamis Occidental ug pauli na unta sa ilang lugar dihang nahitabo ang disgrasya. Sumala sa mga residente sa lugar, nangita matud pa og shortcut nga dalan ang driver sa rescue vehicle ug misulay kini ug agi sa spillway sa lugar nga nahitabuan. Posibleng naabtan og baha ang sakyanan, hinungdan nga naanod kini ug nahulog sa spillway. Nauli na sa ilang lugar sa Dumingag ang mga nakalingkawa sa insidente, lakip na ang patayng lawas sa mga biktima. Nakakustodiya na sab ang driver sa sakyanan alang sa padayon nga investigasyon. Giklaro sa MDRRMO-Dumingag nga dunay pagtugot sa lokal nga gobyerno ang pagpagamit sa rescue vehicle ngadto sa mga biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.